Di ara. Mayong buntag, mga katil. So, natay importante nga pagkahisgutan karon, no? Wala ba mo nakapangutana sa inyong kinabuhi, no? Sa imuhang pagka ikaw karon, wala ba ka nakapangutana kon unsay angay buhaton nga makaadto ta og langit? Kay duha ra ang tagana, langit, impierno. Kabalo ko bisan pag kinsay pangutan-on, bisan pag kanang palahubog imong pangutan-on, gusto ba ka maatog langit? Mutubag rin siya gusto. Pero kung magtan-aw ka sa ilahang mga binuhatan o pisikal, dili gyud makasaka sa gingharian sa langit. Pero dili, wala ko ga-judge tungod kay mintras buhi pata aning kalibutan na napatay pag-asa nga moduol umualagad pa sa Ginoo. Wala ra ko nang gi-judge tungod kay napakay panahon, no? So kung gusto ka o nangutana ka sa imong kinabuhi, ang ako ang ikasulti nimo, mga katiil, mga lagad ta sa Ginoo, kung makigrelasyon ta sa Ginoo nga tinuoray dayon, o basa ka sa iyang mga pulong. Once nga makabasa ka sa iyang pulong, then imuhang i-apply sa imuhang kinabuhi, diha na nimo mahibaw-an nga makita na ikaw na mismo makasaksi nga mausab ka sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay daan gasaad ang atong buhi na Dios nga nagtok-tok ang Ginoo sa imuhang kasing-kasing. Ug once nga imuhang pasudlon ang Ginoo o imong pasudlon sa imong kasing-kasing, andam siya makigsalo sa imuhang kinabuhi. Ang ibig sabihin niya nga andam makigsalo, makigsalo sa imuhang tabangan ka na sa imong mga problema, tabangan ka sa imuhang mga kabalaka, tabangan ka sa imuhang kausaban, sa imuhang lifestyle, sa imuhang panglihok-lihok diri sa kalibutan, tabangan ka ni ana. Basta kon ato pong ubanan sa buhat, no? Kay useless na kayo nga gitabangan ka sa Ginoo niya, tapos wala nimo gi-apply sa imong kinabuhi. Paunsa nimo madiskubrihan nga gitabangan ka sa Ginoo? Na ang tabang sa Ginoo perminti na siya, pero ang kulang lang diri nato sa pag-apply. Kinahanglan atong i-apply ang mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo sa atong matag usa nga kinabuhi. Naa naman na siya perminti, no? Ang ato lang nga pag-apply o pagbuhat nga kabubuton sa Ginoo para diha nimo madiskubrihan nga tinuod jud ang Dios wala nagpasagad sa kinabuhi, wala nagpasagad sa imong kinabuhi. Mo nang makaingon ka na ma-appreciate nimo na tungod kay diha na nimo dawi na ma-appreciate ang kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi kung once nga imo nang gi-apply sa imong kinabuhi ang mga pulong sa atong buhi na Dios. Ug kana lang, I hope na natay makatunan, I hope na ato ning ma-apply sa atong matag usa nga kinabuhi para damor na to mailhan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo sa mga tao diri sa kalibutan. Ug kana lang, ako ang ikasulti sa mga tao nga nagpangutana kung para asa ta, malangit ba o impierno. Kana lang, no? Ikaw na makahibalo ana kung para asa ka. Kung gusto ka nga makaadtog langit, so buhaton na to ang mga maayong butang nga gisugo sa Ginoo sa atong matag usa nga kinabuhi. O kana lang, God bless. Subscribe pod sa ato ang YouTube Katiil Vlog, tapos palihog kog follow, then palihog kog share para daghan makadungog o makahibalo nga wala dita pasagday sa Ginoo. Kana lang, God bless. Bye-bye.